Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking paminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tanya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga taga Banilad, Cebu City. Ang atong tampo nagdasangan nga Tanya. Unsa may problema ni mo, Dong? Nang sila sitoy, ina sa ospital, pero di doon na-arrival. Unsa? Karon nga wa na si Papa nimo. Kinahanglan nga dili ka na magtinapulan, ha? Tabangi ko nga makakuartata. Paningkamot na gyud kay na kadaghan raman atong utang. Maugani. Taga na kay tag-utang. O gusto sa nakaingon anak ka ng pagsige ni Mugsugal, ma. Ay ayaw kong buti, ha? Kaya wala bagyo ko manghasol nimo. O panahon na sad nga ikaw na mo imaning kamot, tabangan ti karo makakita kag trabaho. O gusto ho ni mong sa dili, mo trabaho kit ka. Nagkasabot ka? O, ma. Ikaw may muna mong katabang ginisbay. Jesus, ay simple ra kaayo na. Kaya kaayo na niya. Mainoon kung mauna, Mare. Sige. Ugma, sugod ka na yun, ha? Okay, sir. Unsa naman ni diri, uy. Mura man ugway tao nga nagpuyo. Grabe man kahugaw ning baya. Tanya! Uy, hala. Nga naman si sir. Usa man eh? Ha? Nga nung gisagol man mo ang dikolor o mga puti? Oh, hala, sorry kayo, sir. Dili din ang piting sa gulon. Wa ka mahibaw? Ha? Abi ba na kung kamao ka sa mga lihok kong dinisbay? Sumbong ta kasi mo inana. Ayaw, sir. Please lang, sir. Basing makasabaan ko ni mama, sir. Kundi man day kaganahan, pagtarong diha, litse! Antos lang una sa pagkakarontan niya. Basta makatigom-tigom na ko. Mupahawag yung kudayon din eh. Happy naman di ko mag-usa kapuan. Makaswelto na gito niya ako. Excited ko sa una na ako swelto. Usa sweldo? Wa kay sweldo. Ha? Nga naman, sir? Usa nga naman. Paunsa day, wa day kasultiin ni mama nimo? Nga kaning imong pagtrabaho na ko din mo ni bayad sa mga utang sa imong inahandri nako. Moang wa kay mapaabot nga sweldo gikan ako. Unsa? Sa ato pa, uwa ko'y makuha ani akong pagpanarbaho ni mo? Wa anak, kay maulagi. Bayad lagi sa atong utang niya. Unsay atong utang, maoy? Imo naman ang utang. Unsay ako? Ha? Hoy, wa ba ka mahibaw nga nagkautang-utang ko para lagi mo? Aron may makaon ka, ha? Aron na ako'y makaon? O aron na kay kapusta?
Inaan na ha. Kung dili ka Ayaw ko gusto. sa bahari, ma. Kaya ako nung gikapoy na gyud ko. Mas may pagmulaya sa lako inimbaya. O sige, layas! Ha! Tan-aon tagkaya ba ni mo mabuhi nga ikaw ra? Wa kay nagkamahuan sa kinabuhi. Uy, ilabi nas mga lihok ko nun sa bahay. Mong nahibaw ko ga dili ni mo kaya ga ikaw ra. Ako ipakita ni mo nga kaya na ako, ma. Kaya na ako. Kiba akong listening akong desisyon. Pero kinahanglan nga ako ni Marukan. Pero, asa ko pa doong ani? Asa maka ako mangayong tapang? O, si Ayen ka. Ay, day, sorry. Paano kaya hayo lang sa akong gitrabahoan, uy? Mao pa? Isa ka pwedeng mahimong katabang sa akong kailago, kay strict sa kay to. Isod na. Maningkamot ko. Magkugi kog maayo. Bahala na. Basta makatrabaho lang yun ko. Sure ka, day? Lagi. Sige na, dahil maluoy ka na ako, dahil. Sige. Basta, ayaw ko pakawawi, ha? Pagtarong na kitsi mong trabaho, kay ako, dili na bigyan ko nahan og tabang nga bugo og tanga. Yes, ma'am. Nagkinahanglan kay kong trabaho. Maong dili ko magbinuko, ma'am. Good. Kay ko dili gani ko makauyon nimo. Nisi ko magduha-duha sa pagtaktak nimo. Nakasabot ka? Yes, ma'am. Huwag niyo ko mag-expect na mo niya akong tangatan. Nga ni nagplansa ko rin sa sinina sa laing tao. Nga nahimo kong katapang. Huwag ko swerte. Kaya nakainahan ko kasama ni Mama. Oh, wala pa tayo. Nasunod ka nga akong iplansa. Oh, kung saan manin ako. Patay ka kong mahamaan eh. Bugo! Bugo gid kayo ka! Ma'am, Layas ha! Layas karon tayo kay basig hinaykanti ka! ma'am. Di gid lagi ka pwedeng magkatabang, day. Unsaon taman nga. Huwag mong gikoy na ibaw ang trabaho, good. Unsaon manin ako eh. Nagkinahanglan kay kong trabaho. Kini na lang yun ang last ka trabaho nga akong mahatag mo. Ato ka magtrabaho sa usa ka bar. Wala gyud ko choice. Maong sige. Suklan ko na, day. Paitan mo tayo choice eh. Ari na lagi ko pa uli ang trabaho. Kung di patuo pala utak ko di Mama sa una. Kung nagkataon pala utak ko sa mga lihok ko doon sa bahay. Dili kinun ako maigudan. Pero kinahanglan nga manikamot ko. Aron makalingkawas na ko ani kalisod. Ay, salamat. Mingaw ra ang bar karon.
makalikay ko sa mga manyakis ng mga lalaki. Tanya! Nanangita ni mo, ah. Oh, kinsa man, madam? Tanya, Ma? Nganong niamang ka? Giyon sa man mo pagkaibaw nga. dugay na kong nahibaw, nak. Nga dinhi ka nagtrabaho. Hugwa lang yun ko'y kaisog nga mo atubang ni mo. Nakonsensya kayo ko sa kunabuhat ni mo, nak. Ma, Nakpasaylo ako, ha? Selfish ra kaayo ko. Ug mao na hinuon ning ginagatan nimo karon. Nak, sorry kaayo. Mamawi gid kog maayo nimo. dili na kinahanglan, ma. Pasalamat sad ko nimo kay nakatuod ko nga mubarog sa akong kaugalingong mga tiil. Og nakatuod akong trabaho. O karon nga okay naman ta. Gusto na ako nga mubalhin akong tarungan trabaho, ma. Magtinabangay ta. Oo, nak. Magtinabangay ta. Ug akong isaad nimo nga dili na ako mobalik og sugal. Dili na ti kapasagdan, anak. Minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Bisa grabe ang akong kahiubos ni mama. Pero ako lang gyapon siyang gipasaylo. Kaya bisag unsaon akong bali-bali ang kalibutan, ako lang gyapon siyang inahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.